akong i-challenge ang asawa kay full vaccinated man naman siya. So akong i-challenge sa karon. An, Oh. Alisa, Unsa na? na ako'y challenge mo. Alisa, makadot langod. Unsa man? Kanang na ako'y challenge sa imo. Ligo sa diri. Diri. Unsa man na? Kanang na ako'y challenge sa imo kay di ba full vaccinated naman ka. Oh. Nya. Ako'y preview sa imo pero ipaagi na ako challenge. Unsa man challenge mo? Ako kwarta. Sa kanang ako ni butang din he. Oh. Ang imong gamiton kaning plato o kining sanay luwag-luwag unsa ni. Sandok. Oh, sa 10 minutes kinahanglan sa 20 minutes kinahanglan nga makakuha kag 20 ka buok. Kung makakuha kag 20 ka buok, imo na ang imong makuha. Sure. Oh, Ah, pero masigaw kung yun muna mo. pas mas maayo. Buyo ni mo. Dili gawin na. Sige, bantay lang, ha? bantay ha. Sa ako sa basta na ako. Para gid nga. Ayun. Oy, pangasang hangin kay lupad. Kung imong makakuha ka na ay sa 20 minutes. 20 minutes. O makakuha kag sa 10 minutes makakuha kag 20 ka buok. Imo na. Ay, ayo ko di katag ko di. Ano makakuha? Nakatagon kay para gid ni Ano ba? mahibal-an nato makakuha baka gyud. Ha? Ano ba? Aron gid mahibal-an nato nang premiuhan ta ka kay di ra baka gapa-vaccine atong una. Ano na to gid og makakuha ka gyud. Ano ya? Ani na ko utang. Ay mo ana no. Pwede duha ka kamot. Isa ra. Ano mo? Para example ana ba? Oh. Isulod mo diha. Oh. Sa 10 minutes kinahanglan nga makakuha kag 20 ka buok ani. Oh. Kung makakuha kag 20 ka buok, so imo na pero di ka kuha. Wala imo. Ha? Okay ka na? Oh, sige. Sige. Mantay lang ha. Sige, na. Ay. Sige. Pero taptapan ako imong mata. Ha? Taptapan ako imong mata. Lisod sad ug mga nag-design nga imong pagkuha. Taptapan ako na imong mata din. Taptapan magid ako. Kaya tanan ako maklaro ba ni? Dili klaro. Hindi lagi na. Ay, kani. Ah, kani plus. Anaon to na. Okay, katawan kami ni ano madam. Anong luwag? Aisa, oy, nara. Kana magmita. Anda yan. Ganyan. Aisa. Aisa. Kay tayman ta ka, kay para gid nga wala gi daya. Sige, nagsugod na diha. Wala pa eh. kung saan sa. Tanaw wala pang Sige ha. wala pang time ha. So, kuan pagid 0-0 pagid na gid ang kuan. So, mag-start na ta. Hindi. Start. Start na? Ay, hawiri ang kuan. Tato. Ay! Uy, kana! Wala! Kana! La! Habit na time! Habit na time! Ayaw, Lin! La! Premium na ni Mama! Premium na! Pag mulay ko na, ihabog yun, ihabog. Ihabog ha? Habog yun, ihabog! Ihabog! Wala, sige! Oy, ihangan na. Yung mga basig ko, nanili ka diha. Wala oy, wala oh. Dili ko makita. La! Kala! Wala, sige! Basta kayo magpangirog diha ha. Wala eh. Pangirog niya niyo. Basta, 20 ka buo. Be, ang time. Kapit ng 10 minutes. Hala! Murag imong gipangirog. Pagilama, kana raging kuan, Okay, log-log. murag imong pangirog. Wala eh. Hala! Kana yun! Oh, wala. Hindi nakasunod. Basta kayo magipunit. Wala. Hawiri na to. Pag di ka pwede butang, disqualified ka na. Pwede na bawi on. Minusan ka sa imong points.
Ala! Uy! Ayaw! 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 Uy! Wala! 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 Sige mo Wala! gibalik ka. Wala! Magkay na ka ka. Wala! Uy! Uy! Ayaw yun! Uy, wala na naman ko. Ay, wala. ni. Ay, pag wala na imong kamot ya, ana ra kay pag ma-touch ni mo sa imong kamot, ma-disqualified ka na, ginibala man nimo. Kana! Ay, ako din gumo. Pero dali na tiguman. Ha? Dili tiguman. Hindi na basta kay sa 10 minutes, makakuha ka og kwan. May balaan ginato ni karon. Munta na kayo hindi panguha. Kana! Teka lang karon. Kana yun! Uy! Gagana kayo! Uy! Uy! Ayaw! Ayaw! Oh! Apil ka karon! Op! Op! Wala puno kayo! Ang luwag! Ay! Ginaro ugaro ka. Kana! Kana yun! Op! Op! Oh! Kana! Asa na to? Wala ko gala. Kana! Oh! Op! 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 Kana! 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 Asa naman? Kana! Ay! Sabayan! Ay! Kani? Ala! Ay! Ay! Op! 3 minutes and 32 seconds. Uy! Ayaw na ayaw! 3 minutes pa! 3 minutes! 3 minutes ha? Oh, 3 minutes! Karon! Ayaw! Ayaw na! Ayaw! Tabangis mama! Pasagdan to! Ay! Ayaw na ninyo! Pwede Op! ata Op! duha. Op! Op! Isa ra ka! Kuan kay... Kuan kayo! Dali kay ka makakuha nga kuan! Jahay kay nga kuan mo na! Dako na kayo mo na nga chance! Op! Op! Wala ay! Wala ay! Op! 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 Ay! Napuno na yun! Ay! Uy! Ito mo nin! Ayaw! Abe! Uy! Op! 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 Kakuha si mama! Uy! No! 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 Op! Ay! Sama! Ay! Amir! Amir! Fuck! Op! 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 Wala ka na! Wala! 4 minutes na! 4 minutes! Op! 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 Asa nang buwan ani? Ala! Di ako tingin. Op! Oops! Oops! Oy! Whoops! Puno kayo! Karon! Karon! Op! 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 Puno kayo! Matiling! Ayaw, kapit ng time! Na! Ayaw, ayaw, itapok! Ayaw, kay makuhan sa Ibi mga... ako na unta nag. Oh! Op! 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 Oh! Oh! Karon! Kana yun! Kapit ng time! Dagan na ako nakuha. Ha? Dagan na. Ay, umot lang. Pag ihap, ana, o, iabot ba nag-20 mong nakuha? Ah. O, wala nang iabot 20 na. Huwag mo. Kuhaan gina ako nagbalik. 5 minutes na. 5 minutes and 22 seconds. Doon na mapo na. Ala, doon na. Ala. Whoop, whoop, whoop. Whoop. Oh, sulod ang luwag. Oops. Karon. Ah, naman ang uban. La, mabawi gina ko na karon di nakaabot og 20 ka pok mong sulod. Op, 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 wala. Op, kana. Op, ay. Dali, dali. Oh, ikaw ron. Ano? Op, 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 op. Nasadlan. Wala. Op, ay kay pa na yung kamot. Ipaibabaw na yung kamot. Ana. Op, op, op. Oh, ayaw Ano na? Wala, minaro ay. Wala minaro ay. Ha? Oh, apir. Apir, kayo. Walay ko alam na. Ay, dagan na ni. Biti. Gamay pa man. Wop, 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 wop. Wala, hapit ng time. 6 minutes na, 6 minutes. 6 minutes. Baba. 6 minutes. Dapat ibutan na ako. Oh, ala. Ana. Oh,
Ipabog ng pan, ipabog. Ay, pag minaro mo na. Usan mo kasunod anay. Ala! Hop, hop, hop. Ay! La! Karon. Opo, ikaw ko sa mingi. Balitok naman niya. Hop, unsa man namin na. Disqualify ka na. Pwede na ako na minusan. Sige na. Ayun na, din na. Hop, unsa man na. Ayun na. Bawion ka na ron. Hop, hop. Hop! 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 Ayaw yun! Inton! Hop! Ayaw! Natagap ko na. Hop! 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 Ay, sama na! Ayun na! Ay, minaro na! Ay, minaro! Kaya hapit ng time. Hop! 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 Ay, isa baling! Isa ba? Uy! Sama na! Hindi na pwede! Hindi na pwede! Hindi na pwede! Ay, isa baling! Kayo si mama kay... Ay, isa ba? Ay, isa ba? Dapat ayan ano ko. Ay, isa ba? Uy! Isa naman eh! Ipatong naman eh! Oh! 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 Naog! Naog! Naog kayo! Naog kayo si mama na ikon! Pop! Kung saan man yung kamot! Kung saan man ano? Pop! Apit ng time! Apit na ha! O yung saan na ay pag-dipiti! Ay pag-binaro! Ako nang ikuan! Ako nang karungat! Manusan! Kuhaan ako na! Wala na ako Sige yun. Sige. Naog. Kaya itong talon si mama. Kaya hapit ng time. Naog. Hop. Hop. Mura man siguro kag nakakita niya. Sige. Wala eh, wala. Hop. Hindi ko nakakita. Hop. Hop. Ay! Uy. Hop. Hop. Hapit na time. Hapit na yun. Dagan ako Hop. ko ha. Oh, dagan na kaay yun. Ay, paglama. Ay, pag ko na kay... Kayo. Sige na. Tapos na. Hindi ako may magkuha. Ayuhan na. Ay pagkuan diya. Naugsa ling, naugsa. Naugsa naman ni. Gisakay na uno ni isang ayuhan ang nang ikaw sa kamot. Hindi na pwede gibitan lagi. May nusan ni kuan ako kuan kay gani na karabis kulikad na. Disqualified ka na. Ayuhan ang kamot. Wala ako Hop, hop. Hop. Hop, hop. Olay, wala yan. Karon. Hop, papit na yung time. 9 minutes na. 9 minutes na, 9 minutes. Dola. Oops. Oops. Oops, oops, oops. Unsa man na, ayuhan ang kamot. Ayuhan ang kamot tina. Ayuha. Ayuhan na, unsa man ipahabog ng kuan. Unsa man na, minaro man ang kuan. Ayuhan na diha. 9 minutes na. Hop, dili unsa man na, kamot lagi. Oops. Mantailing. Mantay na, kaya itong tanaw sa mama. Kaya magkinaro. Oops. Oops. Ano sa mana? Ay, tabog lagi na lagi. Ano sa mana nga? Oops. Oops. Hapit na time. Oops, time na. Time na. Hop, stop na. Stop na ha. Oh, poor. At mag-ihap na ta sa imong pan. Naog. Nausa. Mag-ihap na ta. Nausa. Na. So karon mag-ihap ta og kuan, pila ka buok imong nakuha. Hindi, ako ra ihap kay. Hindi man nakabuok. Ihap mo sa ato imong kuha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Lapit ibay. Magkuha siya niya. 12 13 14 15 16 17, 18, 19. Uy, 20. So, imo na kay nakakuan ka. Grabe mo ra magituyo nimo. Kita mo siya. Imo mo siya magdaan. No. Ay mo sayang kayo. Daghan pa mo man nabilin. Sayang gid kayo. Oh my God!